ka, bebe. Sa'yo mo sa buntag, sige na kay pangasaba. Maulo ko sa masalingan ba? Dapat lang ko masuko si bunga. Wa man kay trabaho na buhat diri, wa man kay pulos diri. Tagaulit og kang trabaho, wala kay gibuhat sirira si responsible. Naunsa ni ka? Paglungag, mangay ko, usahay, manglaba, mangay ko. Ikaw ka maghalay, usahay, manglaba ko. Maglungag lagi ka. Pero sige ra si cellphone, wala jud ka lang trabaho. Mura na imong ipaghambog sa kuha. Sige ra si cellphone. Lungag rin mo man, nakita, hugason, napay, pilunon diha. What? Ngayon ang tiyog, ngayon ang tiyog nimo kay ang masilingan diri. Kabulo ka sa itong masilingan diri, mga marites kay pagpuyo, ha? Anang bakba na ba? Wala jud ko kalkay sa imuha ba? Hindi ka gusto nga magsaba ko, dapat imong trabaho, imong lihokon. Unsa may gusto nimo? May pagbulayas ko ng balayan ikaw. Ano nilo ko kasabot? Ala, rayos! Oy, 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 oy! Ano yung nandalo ng sakyan? Pagkabagaan mo ni mo, imuha na! Ako na hinaguan! Ay, mag-approve, grabe yung pringkamot ito. Nya, imor na yan yung dala. Ibili na ha. Ah, pati ka ni sakyanan. Ay, wala jud ko kasabot ba? Kay imuha na ni sakyanan nya. Di na jud ko mobalik ko nimo. Di na jud ka kitag partner pareha nako kagwapo, bahala, bahala ka. Halalakaw, pamayot og balik, magda kay kagnaong. Agoy!